Hi everyone, good morning, good morning. Yan nasad ko, mamahaw, mamahaw. Pansit canton with egg and coffee in this early morning. Kanilang usaron kay amgi klase, basta way klase kanilang gyud. Simple nga pagkaon kay mangyahay na mamiglakaw ron akong anak sa store, ako pud ari sa balay. Kay daghan pa makuglimpyonon dito sa may kalubian. Wana. Kani may akong banaton ron kay wapa may klase, way klase ni kaugma end of school na sa akong anak. Awa na. Makalugar na jud kog limpyo din hinapit sa mua. Nga dugay-dugay gyud nga wala ako malimpyuhi ang amuang nataran, ang among palibot sa kalubian, sa tanuman. So, ako lang nga naman namon. Exercise ba sa sayo sa buntag, magkaon na adto dito sa ubos la exercise gid banat ug banat gid kada adlaw. When everyone akong trabaho early in morning, so afternoon time mga around 11 or 10 o'clock ato na po ko store. Kaya ito may maghikay dito paniod to. So, din sa balay pamahaw. Okay na kayo. Bisan unsa nga pamahaw. Basta masudlan na ang tiyan. Awa na, okay na. Dayon, banat sa trabaho. Dayon, banat sa trabaho ang... Unta everyone, mga unta. Simple lang ang pagkaon. Pero makabusog sa tiyan. Inodyo na, makabusog ni sa tiyan. Jet, og simple lagi ni pagkaon na. Satisfy sa early morning. Yun ani dinhi sa amuang probinsya everyone. Sometimes quiet, sometimes noise. Pero karon quiet gyud pero ang chicken lang ang nag mix sound sa among neighbors. Pero nindot kayo siya dinhi gyud. Nindot gyud presko ang hangin. Nya inom og kape, kaon og itlog, kaon sad og kanton. Wana, lami kayo, okay kaayo. Anak na ko das kilid ay. Anak nagkaon. Nya ako pud na diskilid. Tagsa mi. Okay naman kayo nga pagkaon. Satisfied na ang amuang. Yan. Wana, okay na. Lami. Before mo trabaho, wana, nakasud na. Nanaysud ang... Bye. Let's eat and bye. Thank you for watching, everyone. Thank you for watching. Everyone, thank you for watching. Have a blessed Sunday morning.